atong atuon ang kuan anay. So atong vlog karon guys, ito atong anay sa akong mother. Natag na ako sa agsuon akong mother mo kuan na nagbuhi. So atong atuon para man dito dito. So ayaw mo kalimuta pag-subscribe sa akong YouTube o pag-follow sa akong Facebook. Pag i-click sa din yung mga notification bells aron updated mo sa akong mga videos. So atan ta. Narasunahan para. Una diha. Anak na sa akong anay. Andre. Tunaan ang mga gamay. Tunaan sa kabaw. Andre. Ako naghimuag ko Andre para magka-aris sa spikas. Tara. Anaga ng mga baboy. Nanara siya. Ako trabaho dre kay. Tara. Dako. Oy, dagko na siya. Anong brown ay? Dako kaya. Siya mo mislakbok. Dagko. Hogaw. Oy, hogaw mo. Kung mo malipihis yung amo ninyo. Unay siyang baboy. Durok sa man ang kuha na ni, ang laki ni. Sa mo rasang silingan. Nagpadagko na. Ang anay niya di mo kanya dako. Dagko kuan. Siya marumot sila. Daghan sa gatas ning anaya. Totoy niya pero bagaaguan nga gatas. Ang mga yang mga anak dagko. Ang sige gamay kini gamay kay ni kini to. So karon dako na. Kukul. Liwat sa kanang sa iyang kuan sa laki. O dahang liwat sa bahay. Ako nga puti. So inan niya rin Mom niya ako butangan sa iyang inahan. Tungtong ito sa akong kuan buntis. So ano siya Dagko na sa dagko na. Ang tubig ay nahiwi. Unang balik ko na nahiwi man. Dagko na sila. Mga dagtutoy nila. Mga 20 days kapin pa ni. Duha ka buwak na liwat sa laki. Siya maraming tanan. So higta na siya kay tawam ni gablihan. Higda lang. Toti ang mga anak mo. Toti ang mga anak. Himsog ay ang mga laki. Perti himsog ang mga laki ang iyang mga anak. Himsog ay ang mga anak niya. Ako kay ning brown Minut kay naglawas yung brown. Minut kay naglawas ang brown. Taas o puti sa taas lawas. Wala na speakers ilang kuanon, ilang kanang feeds. Dre. Nang feeds na diya. Gamay ang lag feeds. Wala. Mura siya. Mura na itong vlog ron.
kining anay sa ako ning isuon sa ako ning atag isuon niya wala namang batiman. So ako lang parents mo gatiman. So sila ilahan ni. Kuha ni siya ron. 30 days and then ni siya. 30 days hindi karon. Okay, 7 day ron. Wala pa 20 ali 30 days lagi. Nagkudag ko siya. First one ning anak. Paggawas ang hindi mo kulusod diya. Dagko mga naya anak ni. Tanaw siya sa kamera. Picture lang. Tanaw sa kamera. Tanaw sa kamera. Tanaw sa kamera. Tanaw siya sa kamera. Tanaw sa kamera. Tanaw sa kamera. Asa ni manok din nagsakasakay. Nagudagko ning mga baktina. Papan siya malutas. So kanira tong vlog. Manuka ni. So mo rin ang vlog. Namulik ko na rin. Inahan. Naikuha na sila totoy eh. Dako ro ba? Taas po yung taas taas iglawas sila totoy. Na atong vlog karon. Nagko kay seguan. Duha ning kamot, duha. Duha ning kamot. Dagko ra ba kayo? Duha. Kan duha nagtutoy bintahusok kayo. Dagko ilaw lawas, tagas pa gyud. Ni basta kusog mo tutoy dagko sad. So mura na atong vlog karon. Barog na atong kuan. Inahan. Di mo kita kong inahan. Kumaramang inahan. Ang ganda ko. So mga backyard racer man mini. So mara to. Ay mo kalimot pag subscribe sa YouTube o pag follow sa akong Facebook. O i-click sa yung notification bell aron updated mo sa mga videos na to. So bye bye. Mara to.